na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Panugon! Nahinanok mo nagmayos, Eric. Oh. Uy. Ano? Ang malata. Uwa na sinahimutangan. Eric. Eric, pagbata. Eric. Ay, ila. Unsi ni tabo, ha? Ano mga? Nakakita na sa kaganino? Eric, wa na ang malata sinahimutangan. Unsa? Wa nila yung nagkuha ini. Si Joel na og si Wilma. Pagdali! Joel! Joel, magbuhat na! Joel! Eric, kalma lang. Eric, kalma lang. Ayaw pagpakig-away ni Joel, ha? Joel! Sabay! Saba ba rin mo, Eric? Oh. Hain ang malita! Hain ang malita! Saba ka! Manukmod mo ka! Ngano ako may pangitaan mo sa malita, ha? Joel, sulti na lang. Kunain ang malita kay wa na ni sa sala. Usa! Nawa ang malita sa sala! Ayaw na lang pagpungbuang pa, Joel. Way laing mag-apas ka maabli ang mong malita. Kamong duhala ni Wilma. Hain na rin yung tagoy, ha? Kasama pa ninyo, uy. Naunsaman mo. Oh, Wilma, niya ka matog sa kwarto ni Joel? Nga naman di ay kung nani ko matog. Naay man ako. Sulti na, Joel. Oh. Hain ang malita. Wilma, bangon na diya. Pangitaan na tong malita. Ha? Nawa ang malita? Oo! Naunhan ta? Ah! May plano gidi ay mo nga kuhaon ang maleta? Oo, pero naunahan mi. Dali na, Wilma. Wilma, magdali. Laoy. Wagid ni sa sod sa bahay ang malita. Eric, mituo ka ba nga way kalibutan sila si Joel sa paggawa sa maleta? Ambot, naglibog na ko kung unsay angay na kong tuhuan nila. Pero, nagkabuang sab sila sa pagpangita sa maleta. Mga artistaho ng mga tawana. Kinahanglang bantayan ta ang ilang lihok. Asa man ta sunod mangita sa maleta? Sa kwarto ni Joel. Tugnaw na kaay din sa gawas, Joel, uy. Ngano ni aman ta mangita sa malita din, he? Tungod kay imposible nga taguan na sa suod sa mansyon ang malita. Sa nagkuha ini. Iya gining ibutang og taguanan nga lisod tultulon. Tuod sad no. Pikay. Pero, yaon na. Ha? Dili ka ikaw nagkuha ini, Joel? Oh, niyabag ka? Nganong suluhon man ni nakukuha nga duha man ta nga nagsabot, ha? O gawas pa. Mas dali ning maalsa og duha ka tawo. Pero may ligid ang maong malita. Ilumil ba? Dili ako nagkuha sa malita. Kay kun ako pa, tuan na unta ko karon sa dapit nga naa ang malita. Wa unta ko matug sa suod sa akong kwarto. Gawas pa. Kita lagi ang nagsabot nga kuhaon ng malita. Dili ko makahimo pag traidor nimo. Kay saba kay ka. Lagi, ha? Dali na. Adto ta sa greenhouse. Basin tuadad sa kawatan ang malita. Dali. Eric, wa din hisasud sa kwarto ni Joel ang dakong malita. Asa mo yung kahan niya tagu eh. Dali, maggawas na ta din eh. Sige. Ang anino na sa mga nagbuhat ini, Eric. Ha? Wa na ko lang gidudahan. Kung dili man si Joel ang nagkuha sa maleta, ang anino na gid ang nagkuha ini. Pero unsa man say buhaton sa anino sa maong malita? Basin sama na to. Nangita sab siya ini. Unsa? Eric, tao ang anino. Dili siya multo. Og doon na siya motibos tanan niyang gibuhat. Sa iyang pagpanghadlok o pagpasakit niya ni Wilma. Og may koneksyon siya sa mga drug dealers o butika. Tungod sa drugs nga iyang gi-inject ni Wilma. Kinsa magit ka siya? Kung kinsa man ang anino ila, posible nga kailar sa dini ni Madam Lily o ni Amahan. Makalibog. Dili una ta magkunahon na sa anino. Ang malita una ang atong pangitaon. Eric, misiga ang suga sa greenhouse, oh. Tuwa sila si Wilma og Joel dito. Dali, atos lang panitaan.
Wa man din sa greenhouse ang malita, Joel. Kapanuway gid ang kinabuhi oy. Naunhan kita da. Pero Joel, dili ka nga sila rapod si Ella og Eric ang nagbalhin sa malita. Oh. Unsa? Gamitan ng imong utok, oy. Tanawa rakod. Panalipdan gyud ni Eric ang maong malita nga dili maablihan. Ipakita gyud niya ni Madam Lily nga misunod siya sa gusto ini. Mao nga sige papantay. Ug iyan ang gibuhat. Aron mas duol siya kanunis malita. Kay siya gud ang nagbantay. Og kakonsabo niya si Ella. Nagsabot sila nga nikatog na nato. Ila nang ibalhin og laing dapit ang malita. Og mibalik sila sa ilang pagkatug kunuhay. Aron dili sila maoy mapasanginlan nga sila ang nagbalhin sa malita. Kay sila gud ang nagbantay. Nagets nimo? Husto ka. Marunong gining animal nga Eric da. Laom gyud og duot ning mga hilumon da. Sulti na lang, Joel. Oh, Hainin mo taguwi ang malita. hoy gago. Ikaw ang nagbalhin sa malita. Klaro kayo. Ikaw ang akong interes nga maabli ni. Ah! Joel! Joel, sabang! Ay, nagpasakiti si Eric! Gago na tawa na! Kay mo ko, kamo ang mibalhin sa malita. Ug namalik mo katog, aron di mo madudahan. Ikaw ang gago! Animal ka! Buwan ka! Ila! Joel! Nasukmagan mo si Ella! Ela! Nadugo mong ilong! Eric, ibutang ko. Dili, kinalamatambalan ka ng ilong nimo. Nagdugo nagbayo. Ayaw na mo pag-away. Sorry, Ela. Dili na ako maging-away ni Joel. Timbal, panuway gini si Eric. Naigo na noon sa kung kumo si Ila. Da, mirisin niya, oy. Anong nag-ali-ali mo sa diyan nga, nagsumbagay mo? Pero di mahimo nga masakitan si Ila. Musamot nga di siya ganahan ako. Nganong mamugos mo sa kang Ila, oy? Ah, Nga mas pabor man na siya ni Eric? ayaw pagbuot kung kinsay ganahan ako. O saan na maladay ko ini, Joel? Uy, unsa? Uy, Wilma. Naibawagi ka nga si Ila ang gusto nako. Supporter talang ka. Ah, mau ba? Supporter lang ko. Ay, nagreklamo! Nagsipok ako! Oh! Ano lang una pahuway sa akong kwarto, ha? Ayaw. Samok na kayo kung makita tayong Wilma din eh. Bakba na ba kayo ng bayana? Sorry nga nahubag na noon ang imong ilong tukot ako. Ako ning sa kay miali ko. Sige, adto na lang ko matog sa akong kwarto. Wa naman sa tay bantayanan sa sala. Sige. Kagubot barang gabi una. Kini si Joel magtito gining tawhana. Klaro magit kay ba nga silang nagkuha sa maleta. O niya, magpabongbo ang pakyod. Matuog na ko nga. Oh. Hala. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!